Mainitong gihangop o gisugat si Miss Universe Philippines 2023 Top 10 Michelle Dee sa iyang mga supporters sa iyang pagbalik sa nasod. Bitbit ang mga flaglet sa Pinas, giwarawara kini sa mga supporters isip pagpakita sa ilang suporta kang Michelle Dee. Lakip sa mga misugat kang Michelle Dee ang iyang inahan nga si Melanie Marquez kinsa usa-usab nga beauty pageant title holder. Dili matago ni Michelle Dee ang kalipay sa gipakitang pag-abiba kaniya sa iyang pagbalik dinhi sa nasod. Parody ang gimmick na uso at sikat. Laing makalingaw nga video parody ang dalit sa labing taas nga comedy gag show sa nasod ang Bubble Gang. Kauban sila Paulo Contes, Edgar Alan Guzman, Coco De Santos ug Matt Lozano, mikabat na sa kapin 50,000 views ug libuan ka mga reactions ang maong video. Gipalaila na ang mga bigating Kapuso stars nga makauban sa labing dakong Kapuso project sa GMA Network. Magbalik love team sila Barbie Forteza ug David Licauco, kauban sila Asia's multimedia star Alden Richards ug First Lady Sanya Lopez alang sa biggest Kapuso historical action drama serye ang Pulang Araw. Laing makauban nila sa maong serye ang mga banggiitang veteranong aktres ug aktor sa industriya ug makauban usab nila ang mga bagong sparkle artist.